back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, ongoing tisoy. Unsa ba may atong gihuwat? Uy, di kaon ka na! Oh, Kaon na! May kaon na sila. Grabe. Ala, kakusog mo lang mo nilalat. Kada ko kayong babag silalat, murag buhaya. Gibali lang ako sa klitsyon. Ang balbak ko. Gilamoy ko yung usap-usap. Ang sinubang nukos. Luksot ko ata. Ang putsiro. Gisuyop lang. Ang masayan. Hasta o gilamoy. Por Diyos, por Santo, hurot ang pagkaon. Kadlain sa padugam nila. Murag padugam sa lalaki. Dako kayo. Bida. Kaliwat mo na yung na silalat, may lukyo. Unsa? Sinaw ang plato, hastang bukog tilok. Pangaon na mo! Hala! Sa mo kanon, plato? Laki na si Minas Benonoy. Aron makahigop tag sabaw. Pasensya na Lamasi. mo ha. Gusto manggod kay kugod. Naay appetizer? Da pa man? Ngita pa mang appetizer? Wapang tulat? Pastilan, no? Maayo kay niya ka natakla. Nga naman dahil ma'am, Madam Merkayla. Daghan kay customer nga nangita ni. Ha? O na, gusto ka lang itibuliyad sa VIP room. Pero madam, wa pa man ko magkasayo sa stage. Okay lang. Ang importante, mo ang kwarta yun. Hindi man kagyong kaayo. Madam, Ikaw gi-star din hitak. Hindi man kayo ka. niyan ako sa among dapit. Kadlaw na. Pero suwahip ko sa paghapit si Gian sa dili pa ko malaho sa amo. Duol na ko niya. Maghinay lang ko sa pagduol. Aron dili ko mamatiktan. Intaon ni Gian. Nagluko intaon nga natuog sa ilaw sa ilang bay. Ibilin ko ng pagkaon siyang tupad. Aron ligbata niya. May makaon intaon ng bata. Ipanumpa ko Gian. Ipanumpa ko. May adlaw ra nga mag-uban ta. Og dili ka na unya dagbalan pa sa salbahis mong amahan. Dili na unya. Uy, sumuka ng langaw eh. Naghabit ang langaw pero bahala na importanteng malipayon ko. Malipayon. Si Lalat, tuwa sa tong kwarto. Niya kita, niya gawas matog. Gilamok ta. Oh, yung kalangaw, lamok maging niya. Labad sa una to. Suportahe lang gud ko sa kong klipay, God. Tagsara kini may tabo na ako nga silalat niya matugs blay. Ay, lagi. Pero, gilamok mo ta din eh. Oh, Dagan ging lamok. Dagan ging lamok, Bedokyo. oh bitaw na, nagsubang yung lamok langaw ay. Sayo na kinandakpon. Kanang usa ka lamok. Kanang buhi, dakpa na. Unsa man nini mo? Basta kay dakpa ng buhi. Ge, kada, dakpa. Nay, lamok ay. Oops! Murag sa gagmaster jacket san. Kayo mo dako ang lamok. Nadakpa na lagi. Niya, Bedokyo. Bebe. Niya raw. Kini angay ni mo. Yam! Imo gipiangan. Ugi mo gibuyan. Tawag na ba yun, Noy? Ano man? Hindi natalamok ko na ni. Giunsan mo pagsiguro ba eh? Ay, bisag karaan ni isorte lang yapon na. Manabi man to lang mo nga dunay mamiang og lamok din eh. Karaan! Buntang na. Dadaan ko sila lahat ining pagkaon sa kwarto. Aron malipay siya. Humot kong lalat. Lat! Uy, may mitubag. So ayan ko pag-abli ang seradora be. Uy, wa man malak.
Musoda lang ko. Ah! Ginoo ko! Tabang! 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 Pinocchio! Pinocchio! Europe si Lalat og wala. Patay na! Patay na! Ah! Wa makamatay! Wa makamatay! Wa makamatay! Kabusong tao na! Tanawa! Silalat! Usa? Oh! Nalimot ka sa pagpata, Silalat. Patay na! Unsa? Nalimot sa pagpata, Silalat. Namatay na! Pagpata! Nalimot siya sa pagmata og maunang namatay! Kana! Di kay pagpata! Ha? Di gyapon na mao! Di na mao! Naunsa man di ay? Wa na si Lalat din is kwarto! Ya, mo ito yung reaksyon? Mura kang namatyan, ha? Asa ba siya? Asa siya? Asa siya? Sa'yo tong nagmata, di pa ulit na! Mao ba Nanay Maria Picat? Sayo dahil siyang nisibat og namikat? Ay, pagtarong mo diha ha. O sige na, dali na mo. Mga una ta. Oh, Nay! Ay, unsa, Dokyo? Imong iparenovate ni nga tong bahay? Oh, Nay. Madungagan pa dyan na akong room. Kana? Oy, kanindot. Ayos, bay. Nindot na muna na naan, bay, Dokyo. Ako na ko din. Pero time pa. Asa magkagkwarta, Dokyo? Gisurti ko siya na mo ngayok black ka. Ha? Money is not a problem. Black, ha? Nindot na mananay prekat. Ano sa nga tarong nga. Nindot na, Nanay Ikaw, Maria Picat. busog na kanina mo kakalitok nga. Diswerte si bay, Dokyo. Eh, pero time pa, anong magdungang magkagkwarto, Dokyo? Kana tungod kay hapit na eh. Unsay hapit na? Hapit ka na. Hinayon ko ni Bi, kung tinuod ba yun ni Bungol si Nanay Maria Picat. Hapit ka na makakita sa imong apo Nanay Maria Picat. Sigurado ka, Dokyo? Ano buhat? Di gini ka Bungol eh, ha? Di gini ka. O, Nay! Magbuhat ko na ang kwarto. Magbuhat ko! Alang sa humot kong lalat! Ay, di magid ko mahimutang eh. Si Bogart Permi ang naghasol sa akong huna. Dilit ko na maantos. Manawag ko, be. Sige na, Bogart. Tupag ka na. Tupag ka na ba? Oh, katawa ni Bogart. Wiset! Katawa man rin siyang babae. Tingog, boy! Kanong igo naman mo nang tawa. Pagtarong, boy! O sa man, Bogart? Mutigog ka? O dili? Oh, naputo ng linya. Ipagan ko sa karahong, Bogart. Bantay ka lang yun ako, Bogart. Bantay ka lang! Wiset! Ang angay ining cellphone, ah! Surprise! Hala! Ang dami bay, Dokyo! Kyo. Sorry, gyud kaayo. Ikaw, manggod, mura magagtagulilong kahit kalaguto. Karoy kasakit sa akong igting. Ah, Mibuko lang imong igting bay. Mura nagsungayan. ulo. Sakit, Kyo. Asa man dapit? Diri. Ang angay ining bukol ni mo, Kyo. Kini, oh. Hili. Piti ni kiini. Piti. Piti ni kiini. Diagan nilalat ang agtang ni bay, Dokyo. Kyo! Si Pinocchio! Piti na ko ini. Piti. Bay! Kyo! Bay! Si bay, Dokyo na Kuya Pans! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!